Ma'am Raquel, good morning. Si Brigada John Lay Viking ni ma'am. Yes, maayong buntag, Sir John Ray. Ma'am, nitawag gid mi nimo in relation ining na magumugi pahibaw diha sa alang sa mga organisations public market. O sanay update ni ma'am kaning notice to vacate alang ining Freedom Park vendors, Fresva, si LVA ug diha sa Warwick Barak vendors. Sa tinuray lang, ang pulso sa mga manindahay, naa sila on a wait and see status. Kay kung pipila lang ang musod, magpabilin nga mingaw ra gihapon ang ato ang interior market. So kinahanglan sila yung tanan maoy musod. Mo'y So mubalhin. reserve na ko og 7 days notice, but still nihatag pag yun ta og lugway unya ang market authority mo ni lugway ni ini into 3 days. Nihatag tag 3 days notice karon tagaan jud sila enough time nga mobalhin na gyud sila sa interior market. Ma'am Raquel, pila na kabuok ma'am ang nakabalhin na o niya pila na malay nahabilin nga mga manindahay nga kaning gitigaan og 3 days? Actually, ang kun imong tan-awon sa ato ang format, pulos ang tanan labi na gyud sa silong, pulos na gyud na aduna nay managiya. Sa ako nang giingon ganina, naa sila on a wait and see status. So karon ni gitagaan sila sa market authority og 3 days nga musod na gyud sila. By that time kung di sila musod after the 3 days, kuhaon og balik sa gobyerno ang katong space or katong stall nga atong gialot, atong gihatag nila. Haron ihimuon na ning kanang first come first serve. Wala na murag ingon ta karon murag mag pagpangayo nila sa pwesto nga atong giha niya ni hatag tag pwesto murag reserve ba. Yes. Wa gyud sila wa gyud sila pamanood. Wa pa gyud sila. But before ay na-issue ang kanang notice to vacate, sir, ato sad nang gi-open nila. In the meantime, pwede sila mogamit sa interim at the same time mintras wala pa sila survey of notice, mag-still sila, magpabilin silang maninda dito sa karaan ng pwesto. Karaan nga lugar. Pero maulagi, they prefer to stay there manggod unya dilisod man sad kaayo o ato silang pahanintan unya musugod naman ang megawide sa pag-board up sa area haron sugda na ang construction. Ma'am Raquel, usa man kunoy rason nganong kay taon naman ni siya nga napahibaw, usa may rason nganong di ba first din yung notice 7 days, nganong wa man sila mobalhin within that 7 day span? Doon naman dunay inuntang grupo, doon na sa puwersa nga nag-auhag nila unya gani gihulga sila na kung manood sila sa interim, di na sad sila makabalik. Ato ni klarohon. Ma'am, kaning purisaha man ba? Usa man politically related na po ni. Ma'am, na nahitabo ka niya to kay before pa ka diya ma'am, mga kumahinabi permi si Sir Irvin. Usa silang mga problemahan ato, gumikan kay na nga di taga-carbon, nga mo'y mag-una-una rally, mo po'y magsigig pangumbinser. So sama pa gyapon na sitwasyon nun ma'am? Maog yun gihapon. Gani, nagkakusog o tungod kay haduol na, murag Dol-dol ng pinili ay. Ning siaw na gyud sila og maayo. Mao gihapon the same personality. Pero atong klarohon ma'am, dili na tinuod nga kun ugaling kaning ilang kasamtangang pwesto ron, ilang magining biyaan kay magtrabaho maning megawide, kun mobalhin na sila sa interim, di na tinuod gipagawas rong istorya nga di na sila kabalik sa karaan nilang pwesto. Di gyud na siya, dili gyud na tinuod. Gani inighuman og tukod unya sa modern carbon market. Kung magtukod, sila nga taga Freedom o taga Warwick, mao ibalik dito. So karaan nilang pwesto, mao gyapon. Kaning lugar nga atong balhina nila, temporary ranit, interim ranit, temporary. Yes. Ma'am, inyong kaning notice manggod nga akong nabasa, ingon diri nga 3 days upon posting. Kanos ama ni ang deadline ma'am sa bang pitsaha? 3 days upon posting, so that Tuesday man na post. So we have the Wednesday, Thursday, Friday. So ugma ang last day. So kung pananglit kung pananglitan ma'am ugbang adlaw or Sabado naagipon silang karaang pwesto, ang mahitabo ni magpaunhanay na lang. Ang mahitabo forfeited na to ang ilang mga pwesto sa interim. So wala na sila pwesto. Mga vendors, sir,
nga naa sa second floor. Yes. Unya gusto kaayo sila nga moari sa ground floor pero hugmanggod nga sa prioritization ikatulo sila. So na wala na sila chance sa ground floor. So, but this time kung dili gyud musod, dili gyud sila musod ngari sa ang katong-atong gitagaan og mga pwesto sa ground floor. Kung di gyud sila musod after Friday, so that means giabli nila or gitagaan nila gigayon ang gobyerno sa pag-open na sad og balik unya first come first serve. First come first serve. Forfeited na tong ilahang gipwesto nga reservation. Okay, pero unsay mahitabo ma'am sa ilang kasamtangan nga mga stalls nga kanang ilang mo gining nipugos man gid silang magpabilin nasama ni upahawaon na gid sila. Pahawaon yun na sila kay mag-board up naman. Yes. Dili man kasugod ang construction kung dili sila diha tangtangon. Tangtangon yun ang mga structures nga naa dinha sa construction site. Ma'am Raquel, usay atong target kanus aman ta magsugod og trabaho ini? Ang wa kaayo ko nakakuha sa specific, no? Pero sa tinuray lang murag karo late na gyud kaayo based sa schedule sa Megawide. Yes. Na late na gyud na dilatar na gyud wala na gyud ni ma-follow ang masunod schedule. ang schedule. Oo, pero pila ka buwan ma'am ang estimated construction? Pila ka buwan pod ni sila temporary nga mag-start ngadto sa interim market? We are not talking here of months. We were talking here of years. Kay magbuhat og underground basement. Basement pa, underground pa. Yes. Basement parking. Yes. Basement parking. From Freedom to Warwick. So, naanay basement parking. Dili na siya sa ibabaw. So, maunang madugay-dugay yun ang construction. Ma'am, kung o galing, doon ay mausab rong unahuna, makadesider na nga, mubalhin na silang nakareserve nga pwesto. Usama ni, ditsurang ba sila nga to? Or kinanglan pa sila, napay mga prosesong pagkatumanon? No, wala na. Diretso na sila. Kung ang katong pwesto nga among nahatag niya, ilahang nauyunan, diretso na sila dito musod. Wala na tay pangitao niya, kana sa rong ilang ipakatap na, aduna kuno'y ban kumusod. Di na tinuod. So di na tinuod? Why bayranan? Aduna kuno'y kanang bayran kuno ang mga stall nga gibuhat sa Megawide. Di na tinuod. Wala gyud fee nga, ano niya, ang ilang abangan, kung pila ilang abangan sa lugar nga ilang gibiyaan, sa Freedom o sa Warwick, is the same abangan. The 850 per square per day. Maura gyud gihapon ang ilahang abangan diri sa kanang Megawide or sa interior market. Okay. Daghan sa day kayong nagpakatap inig mga istorya ma'am nga na aday ko yung mga bayad-bayad underground. So di atong klarohon why bayranan o kung sa bayranan kaniadto maura gyapon inigbalhin. Unya, napadyod. Nila yun nga gisigi, gibarugan yun na nila nga privatization. So, pero naglaro naman eh. Hatag nila o haron yun paghatag nila o karang ka pisa o panghuna-huna. Inignaana sila sa interior market mo issue ang market authority og contract between them and the city government. Sa ato pa, dili privatize. Dili ang Cebu City Government moy mo kuan gyapon nalay yes. So tanang transaksyon within ining ilang balhinan nga interior market mag-agi sa kagamhanas dakbe Sugbo. Naputol Ma'am Brigada Jelby atong balikan pagtawag si Ma'am Raquel Arce. Maining maklaro no di amin. Maita po ning sigig pamulitika diha sa karon. Taon nilang kaugalingong politikanhong interes pa. Kayuhan nintaw sa mga tao. Ma'am Raquel, pasensya ka ma'am, naputol ta ma'am? Yes, sir. Murag isabutahi, matigay tayo ni. Pero atong balikan, Ma'am Raquel. So, og unsay mga kasabutan diha, tanang mga kontrata, why magritsos Megawide, mag-agi gyud sa city government o sa mga manindahay? Yes. So, direkta yun sa city government unya kani nga project joint venture ni dili ni siya privatization joint venture ni siya so naa gyud gihapon ang gobyerno. Ma'am Raquel, ako balikan pilay estimated nga wa pagipon makabalhin sa pagkakaron? Murag ang nagtrabaho na ron naanatas 40%. 40%. Ang nagtrabaho
Kay ang ilahagong pwesto set ila magunang naiuban nga mga nilag sira butang nilag kanang para security sa ilang stall. So naanay niko nagsigi og patrabaho. So natas 30 to 40%. So nagandaghan pag gid wa kabalhin. Ni anha nga nananaga kuan na sila nga mo tinda mao lagi ang kini laging wait and see murag ang ilahang finality gyud sa pizza mo ilahang gihuwat ba. So kinahanglan na gyud sa nato seryosohon sa dato ang pizza nga atong nagihatag sa market authority. Yes. Ma'am Raquel, wa na koy mga pangutana basig ikaw do na kay mga panawagan hilabi na kanang imong giingon diha nga nagsigi panggalgal ini usay magsamok-samok pod. Ingon man ngadto sa mga ato ang mga manindahay des carbon kay kusog-kusog mo kita des carbon daghan man na minaw ron. Yes, sa tanan nga listeners no sa Brigada News, ako alang auhag, labi na gyud sa mga vendors, labi na gyud sa apektado sa proyekto. Sa akong auhag, unsa to'y akong nasulti during our series of meetings. Siguro, wala pa man siguro maguba ang ako ang personality inha nga inyo. Sa ligi ko, ako ang baruganan is organization, not privatization. So, ang opisina, numero 1, ang opisina sa merkado, mubarog sa kay tungod ang among sweldo na agikuha sa income sa merkado. Yes. Asa naman may sweldo kung i-privatize. Yes. Kung ang sila na ang megawide mo ay mukupot ana. So mauna siya nga usag yung ko sa mubarog niya ana kay naami nagkuha kami sa opisina sa market naa nagkuha og sweldo sa kitaon sa merkado. Ang carbon market mo ay usa sa mga dagko kaayo nato nga mga unit sa nga maka-earn og kanang income para sa ato ang mga expenditures. Sige Ma'am Raquel, ma'am salamat kayo sa imong higayon nga gihatag sa brigada ma'am. Unya mo update lang niya minimo. Salamat kay ma'am. Salamat sa kayo sa paghatag og higayon nga rin ako. Salamat. Daghang salamat. Brigada Exclusive Interview. Ang ato ang market administrator mga kabrigada sa Carbon Public Market si Ma'am Raquel Arce. Labot ani kaguliyang na puning carbon na. Tadi politika dari sa Bosite. Alam po na ninyo sakit sa maram na sa kayuhan sa mga tao. May nakalisod ini ba? Away ang mga politiko nga tustaan ang maamong ang katawhan. Bakit natong mag-away Brigada Jel? Unya, sultihay, tinod. Ipakatab niyang istorya nga na ako na bayad-bayad des carbon. Ma'am Raquel na mismo ningon. Inigbalhin, why bayranan? Unya, og doon ay mga kausaban sa mga abangan, city government mo ay magbuot, dili ang megawatt. Mo lagi ni sige pamugos, pero nag-private ko nung carbon.